buwan sa Hunyo gitagana gayud alang sa mga kalalakinan. Hinungdan nga naumol ang Men's Health Month. Nunot ni ini giandaman usab sila og espesyal nga kalihukan alang sa ilang kahimsog. Gilusad ang digital rectal examination. Libreng check-up ang gipahigayon alang sa mga lalaki nga nag-edad og 40 anyos pataas. Ug aron mas maedukar pa sila, gihimo usab ang lecture. Kini kabahin sa bato sa kidney, problema sa prostate ug sexuality and male infertility. Gipahigayon ang maong kalihukan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang GMA Kapuso Foundation kaabag usab sa maong kasaulugan. Mga hygiene kits gipanghatag usab sa Kapuso Foundation ngadto sa mga lalaki nga magpahimo sa libreng check-up. Si Dr. Enrique Tenazas, chairman sa Urology Department, na mahayag sa kamahinungdanon sa pagpakonsulta. Lalaki ng edad ng 40 pataas, no? 40 years and older. Importante yun na magpa-check kayo kamo sa inyong prostate